Karong Lunes na o ensaktong usa ka semana sa dili pa ang school opening, himuon ang Brigada Eskwela. Samtang mga uniforms para sa mga estudyante himalitan kaayo. Ano ang report ni Nico Sereno? Pipila ka adlaw sa di pa ang Brigada Eskwela, nangandam na sa Mandaue City Central School. Gawa sa mga flag nga gipamutang kay Independence Day sunod semana, gipangmuntar sab ang mga puting flaglets alang sa tinuig nga kalihukan. Karong Hunyo 9, usa ka semana sa di pa magsugod ang klase, himuon ang Brigada Eskwela pag tinabangay aron maandam ang mga eskwelahan. We will take this opportunity also to invite not only the parents but all our stakeholders, no? On that week, they can visit our school and be a partner with our school so unsay mga paginahanglan. Kapin sa semana sa di pa ang formal nga pagsugod sa klase karong Hunyo 16, himalita na sab ang mga school uniform. Dinhi sa usa ka tindahan sa may Pizza Mora sa Sentro Mandaue, naabtan pa namo gi-deliver ang mga bag-ong stocks gikan sa ilang supplier. Pasigarbo sa manindahay, na sila uniform para sa tanang mga public schools sa Mandaue. Ito, Paknaan. Ani, high school na Kanduman. Okay. Ito, senior high na Paknaan. Oo. Ani, senior high na Subangdako. Walay pagsaka sa ilang presyo, pareho ra sa miaging tuig. Elementary, maka 260. 260, 250, ana. 260, babaw na naubos. Oh, 250, 260. Sit na, short and blouse, polo. Kung elementary na, pero kung high school, Kung high school, mga 500 yan. 500. O, 500 sa kompre. 500 usa ka set O, sa kasita na. Kining usa ka inhan, mga humandaan o ready to wear nga uniforms kuno ang paliton para sa duha ka mga anak. Merong abli, kuan tagtulo-tulo jud sila, sir. Kaparisan. Oh. Nya. Kung pasabot mo, padayon sa school year, makapuno pa day ka. Kay kanang nabi apoy magisi, sir po nya og tahion sad nako diha nya magisi ra man gihapon. Pwede hinuon kunong makahangyo ang mga customer. May tawad din yan. May usapan naman siya yung mga inahan na mo hangyo sila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.